Hi guys, welcome to my vlog na ulit guys. Nataron diri sa sangi guys. Huway ta guys kay busog na kayo guys. Bagong humakaon guys. Huway ta guys. I-relax na to atong kagalingon guys kay wala tayo. Ayaw ka goal kung biyaan ka. Huna-huna Nanapa ko padlong sa imo. Iabot kakalit ug nihayag ang dakong tangi. Biyaan man gani nang gipakaslan. Ikaw pa kaya nga igo orang gipaslakan. Natural kiligon ka sa akong istorya. Okay, wala man kay uyab. Di ko mag-goal ay kung wala ko uyab. Basin day og ikaw akong uyab. Lipay mo ng buo nga nag-inusara. Ako pa kaya nga na ikaw. Kana bitong kuyog imong barkada hagdon kanila kay makig-inom. Yung matingala lang po ka og makainom na kay mukalit og hila. Wala nga unsa may kulang nako nganong gibiyaan ko nga gihatag ng tanan kong tanan. Anong wain ana man gyud og makainom. Og ipondo na lang diay. Ako gani nagpondo naman ko. Pero diya nimo ay kagool. Kung ingnon kag batik kag nawong. Tinuod mo po. Walay kamo. Pero nakikita. Yaning mahigugma dagong problema mo katawara. Kung naka sulti ninyo manong mamili mangid mo gwapo nga dili mo gwapa. Guys, abi na kog ang sama dre sakit sa dianin wala tay uyab. Asay masakit ang paslakan o kanang biyaan. Nakaingon ko para ninyo girls, ang sakit ninyo kanang biyaan kay og biyaan mo natural hilakan ninyo bisag dili ra magdugo. Pero paslakan mo labi na nagdugo malipay pa mo nga inataya mo. Los inyo girls. May ramos una. Inyo dayon ming biyaan. Yung ingon dayon mo nga ang mga boys. Wala na pulos. May una gibaliran na ninyo. Gibaliran na ninyo girls. Igo ra mong mamiya og makuha na ninyo among pagkalalaki. Giunsa man imong kagwapa og walay nag-amping sa imuha. Ako dili ko gwapo, dili ko siraan. Pero wala sad ko nag-goal nga walay nag-amping sa kuha. Ay natural. Gwapo ra gid inyong gipili. Kita ani. Malipay lang magtagak 5. Guys, shout out ko ni Fred Rich Lindio og ni Joshua Largado og ni Alre Litihio. Shout out kong JC Jerams og ni Jennifer guys. Og ni
Pritsi Jimenez